kalman laeng. Programang ngayong kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Okay, nangaroon ng rugyan, papagayam, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong Rodel, sa Godain nga roti surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tadumteng ti pamilya. Nga imbaga da papa kini mama nga masang ilimi. Manong nemi. Dagiti agina nga Candy kastamoten kini Tita Susan. Uwan. Umay da dito ibalay manong nemi ita pagsasaritaan mi kano ti maipanggap kada kami kini Candy. Ita lang ang makitak ni Candy manong. No pa mong mga kuidin, tinagan nga Candy, nga ibagbaga da papa, kini mama, nga napintas ka no, kakaisuna ka no nga anak, ti kasusyo da iti negosyo. Manong namin sa di kami Mindanao tinagbasak, kapot da ngamin isa kaso minsan di nga taga, kadidi, tanaggraduara kon, kadito yung matin syudad, iti pagtrabaho, pinanawa kon sa di Mindanao. Yung magada matin manong namin, nga da ka nun nakitinulag da kanon iti naganak nga di anak da ken siya ket agasawa. Diyak kayat idi manong name ita apay ko mapakibyangan da ti pusok. Adon tinubiyak manong ngam sa anak ang nagseryoso. Gabo iti dayta kayaten da papa ken ni mama nga seryoso ak kayaten da papa ken ni mama manong naming agasawa akon takayat da kanon ti madaan ti apo ko. So nga edit adda akong dito'y balay, ito sidong da, katinugya akong tinagtrabaho dito'y, imbagada maten. Nga edi ka no, pailang intanid akong manong nemi, iti may sa nga babae. Kagurak da pa kini mama. Abi nga pag-ibiyahan nyo ti pusok pa mama. Awang kasyak madlatag pili. No anya ti kayat ko, nasinot kayat ko, nasinot ipatpateg ko, nasinot idektar, kinikis ti pusok, isot ayatek, isot asawaek. Kaya nga madda ka din. Awang pa, matlagayam. Kaya nangat awang pa kaya dapat din nagtutulagan mi ka naging naganak kini Candy. Ni Candy tirumbeng asawaem. O na imatan pa pa. Dito nga kinagwapo. Dito nga kinapalikero. Nakikindi nga naganak kanyak, tigpili di para kanyak. No way, papa. Kung hindi nga yung papilit barong name. Nga manatanggan ti pangedeng da papa ni mama. Sudga po na nga dimteng dikit agin na nga Candy, ken Tita Susan. Nakikita ki din ni Tita Susan. Ngayon ni Candy, nga anak da manong nemi ka di Tito Hernan. Ita lang nga makita. Manong nemi nakamuning pinda. Kahit nga sawan, nabit pa nga natay. Ti asawa ni Tita Susan. Nga ni Tito Hernan. Ti anak o no ama. Manong nemi ni Candy. Ada kang suminsirip, manong nemi dito tawa, ti silad ko, ket sinmabat, data, da papakin ni mama, kanagiti agina. Pinastrek, da papakin ni mama, dagiti agina, manong nemi, kaditi na makaasudag, itiri daw ni Candy, asudag matin kanyak, taagabay tiri daw, kanti tawa, ti silad ko. Manong nemi, idi matalyaw na, idi tumalyaw, iti ayan ko nga banda nakitak ti mampuso nga rupan. Naman pa'y madlaw ko nga saan nga nabiyag dagiti matana. Siguro, dinamat ka siguro kayat nga makiasawa iti lalaki nga itapay lang makita na. Nga dinakpay nakita, nga mitalaay nga makita na. Ganda magkumanong name at kanubat boyfriend na.
Tilaman aramid na papakin mama. Hindi ko nga natugtog ti silad ko manong nini. Rodel, adan digri sa kaili, rumarkan si silad mo. Rodel, sige pa, umaya kon. Kinunakmat ng sungbat. Rimwarak nga rin iti silad ko manong nini kat napanak iti salas. Huwag nagkaabay nga nagtugaw dagiti agina ko namlanog kapsat na. Ubing pa yung napintas ni Tita Susan. Kan kastamat na napimpinas mo ti anak na nga ni Candy. Naisem ni Tita Susan yung kaslagbis-bisuot ni Candy. Itakabay lang ang kita. Yung nabayagin nga natulag nga ta kayo talaga asawa. Kinuna ni Papa. At nanakam ko, amok tagpili. Apeng ipilyandak. Shhh, Rodel. Nagpasin ti saritaan tayo. Ano nga abalayan. Ikantay dati, gundaway da nga, isudat ak sarita. Insingasing manunemi ni Papa, kinitita Susan. Nagkastamot ko matisingasing ko. Nakaluto ka din. Abalayan, Mildred, baka kayat mo nga tumulong at pa nagluto. Nalpasan ti luto, natay katulong may abalayan, ngayon no kas pagaligan ta, at kayat mo lutuin nga nayon ti si Dede, umay ka nga rin. Ay, honey, umay ka. Pinanawan na kam nga rin, di kita talo manon nemi. Nagtugawak iti sango ni Candy nga saan mo manuuni. Hi. Are you happy? Anak ko ba't pakaragsakak? Salsaludsudek. Are you happy? Ti saludsud ko kat saan nga masungbatan mo ba ti saludsud? No, I'm not happy. Pinipilit na lang ni Mamang yung bedtoy. Umano-unay. Kapat patalayang ni Papa, aring na. O may makatawan na. Iso nga nalading itak. Abusta. Kapat patay ni Papa. Sakit. Isot pa nakaamok nga. At dagaya man lalaki nakasagana ng mga asawa kanya. Ores siya. Kadagito lang yung bagada, papaki ni Mama nga. Iso nang tinagnakam nga ng pili ni babae nga para kanya. Kasi ladya akong amok ti pili. Ay, amom, nalaing da papaki ni Mama. Nga nagpili kan ka. Ano dakit mo sa way? Among ka din nga doon tinubiyak. Nga maawampay tinakariknak, timarikrik na kita. Kaya hindi mamati ka mo na saan. Na love at first sight akin ka. Mabaling ko ibagay ita. Iti, I love you. Manong nemi nadagsen ken nauneg nga sen naay tinsungbat ni Candy. Timak din. Manong nemi tinurong na titawa. Timandag. Kimita te dayo. Sinurot ko met. Timandag ak met. Nakimita ta dayo. At kita asawan ti sanay mo. Nagdakila problema. Tapay. Abi ko naman nagdakila problema. Pinagkarinak ni papasak ba nga nagsatan ni Tianes. Yung kanina nga, saan ko nga dadailan deta nga tulag. Nga, amo ni Papa nga, daan akong di boyfriend. 5 years min. 5 nga taon di relasyon mi. Sino? Kini Joel. Tilangin panagkasarmi ti kurang na. Kinapod no na, Rodel, hindi ko mapalang last year nga nagkasar kami. Ngayon nagminatay na. Natay mo ti amana. So nga natantan. Ngamit ata, dandanin makatawan na di amana. Kastamit kanya, maorala siguro nga, tumawan na di Papa.
Mambaling nga baliw mo manin tagsarita. Baliwan mi manin tagsarita kini Rodel. Iwat patig mo ka din ni Rodel. Yes. Kitisuna. Iwat patig nakakadin. Unay-unay. Ngam saan ka din nga napatigkan ka? Di maudi nga bilin. Dedi papang mo. Nagwagteng ni Candy manong nemi sa adanang ko yung baga nga shit ko na nagliyang sa ugayam ti. Ay, sorry. Saan ka kumagapungtot akasta? Gatang nga rin ka pungtot ko eh. Gapoy ti maudi nga bilin. Saan ka makabatkad? Candy, no siya, awan ti problema kanya. Takas na ko na ka. Itapay lang may labak. Ulitek. Adun na kiti babae nga nagpasag kanya. Ngamsang ko pa nga narik na kadakwa na tikas ti marikrik na ka. I love you, Candy. Kino na manong nemi ket iniggamag tag sumbangir nga baga na nga nakalikod isun. Ngem, inikat na dagiti ima. Nagsublit ito gaw na. Sinurot ko kat nagtugawak man itasako na. Kasano ni Rod? Kasano ni Joel? Nakas pagarikat tugpalit ti kari. Dedi papa. Well, mabalin siguro ako nang saan nga da kayo tinay kari, no di kasikakin siya. Data lang. Ngawan ti sa baling aramida ni Rodel, no saan nga. Ni Rodel, ni Joel ko na kuma. Ngawan ti sa baling aramida ni Joel, no. I love you, Candy. Ket, saan nga nagbidot, dedi papakin ni mama. Wanong da papakin ni mama kanak ko nga. Anang pili ka. Kan sambat ka nagbidot, dagit naganakan ka, anang pili ka niya. Agbalinak tuwa na dungukin ka. Manong nemi na disturbo ti parang sarita mi, idi ta iyayabdan ti panangan. Manong nemi nang siyat kami kaniya papa. Kamuta, ada nakasaganan na tang brandy nga inuman mi. Nang siyat met di kini babae manong nemi ti reduay. Nangan kami, iminom kami, nangan kami, kaya di makainuman ni Candy manong nemi medyo imungar, rimmasaw. Kaya malpasan di pandangan manong nemi, nagsasalita kami manin ka ni Candy. O niya, saan mo ka di ahit o tumpalan ti amam? Tibi mo di abilan na? Kitak to, Rodel, ngayon siya na ka sure. Problema kita kat kasanong ibagak ni Joel ti amin. Nga saan nga masaktan. Kasanong ibagak ang sina kami. Gabot ta, adan na kaitanyak na lalaki. Kasano. Manong nemi na palabas ti dua abulan a pinagbalin ko nga busy ti bagi iti trabaho. Ado madlat tarig ni babae nga mas asibay manon nemi nga no way. Gabuti pa nagnek ko manon nemi nga talaga nga seryoso akin ni Candy. Idjakon di kini babae may salaingin nilaingin Candy. Kaya di may sangal daw manon nemi tinawagak ni Candy. Hello Candy. Hi, Rodel. May I invite you? Anak, may pagkati? A dinner date? Busy kami dito ang bulan. So, gabata, itakit saan ako nga busy. So, nga mabaling ka rin? Sure. Manong nemi imbaga na nga mapangko dagasan ni Tibalayda. Idadda ako ni Tibalay mi, idadda ako ti dalan ko nga turong iti balay dati mawag. Rodel, ayan mo. On the way kon nga agturong dita,
Siguro kasi dagakon, kung amin adamot awis kanyak ni Joel, dinner date ka ng balayda. Hana? Sakti mo na nga nag-awis ka. Sakti mo, iso na mo siya. Sikati mo na. Asino ka ti kaya, patgam. Sika. Okay? Di baga mga rod kini Joel nga, aday mo na nga nang impitarkan ka. Kapilitan na kasta. Manong nemi ti pa nagkriknak, kat maala kunti. Kapakapa na ito nga kendi ko na. Gabuta, saan lang asyak ti na inlove kang kuha na manon nemi ore pa iso. Na inlove betan kanyan. Tano saan nga na inlove kanyak manon nemi sigurado saan na kumangapat ganti kaya pa nangawis ko keng kuha na. Ora imuno na ka nangawis kad naudodi ni Joel. No talaga kumanga ni Joel tipat patig na. Kinansal na kumati nagtulagan mikit ni Joel tinapanan na nakidinera. Nakalaplapsan ni kaya hindi manon nemi today tangarwaten na. Sana ka babawi. Tung palit ti pagayatan nyo pa mama. Asawaik ni Candy. Panakpaking ni Candy. Nabagamit ti may isang restaurant, manong nemi nag-orderak ti mainom. Arak, hamong iba ka nga di mo kayo tuminom. Kabuta, hindi may ka balay kat iminom ka. Aman, uminom. Sige, tinaugak ti duwa nga baso. Toast, cheers. Sa ako man ang tinaugan. Hindi na ibos na. Barta ka nagsama. Alam mo na yun. Sige. Namintlo kami mano. Naka-imasan manong na imiti. Panangan mi kalbasan na hindi makabayan akong tibil mi. Let's go. Manong nemi, inatibay ko, inrakos na, diba? Takyag na, itisikat ko. Kasi siyempre, inakbayak mo ito na. I love you. Rodel. Okay lang. No sa anak pala sumbatan. Sumbatan anak to yun to, no, makadanon ta. Makadanon ta sa jay. Iti hotel. Rodel, nagalisto ka. In the hotel. No. Saan ka pa inaklon? Di aklon na to. Into that sa jay. Kung nakmalun ipatpatig na. Ipatpatig ka. Iso nga kahit kung andan mapasamak ka na ta. Di mo kadi kayat nga. Indo malpasan di kasar. Tapay. Virgin ka ka di ba lang? Dito ko man di bagaking ka eh. 85 years yung relasyon ko ni Joel. Patse. Nga doon, tinapasamak ka na kayo. Tijak patse na ibagang i-virgin ka pa lang. Kaya't na kumangarod. Kaladay mo nung nangim siya. Oray pa no, siyak tibay ka sa pulot. May kasangang pulot at siya. Basta tanaskan ka diba't patag ka. Gabata siya ka lang di pa kariknag. Dahil kaya. Rodel. Imanugot manong nemi kad adda kami niti sila ti may isang hotel. Hanga bahali nga saan nga virgin manong nemi expectarik matlata. Iri tay katay kun ti arwaten na manong nemi. Paunayin nga pamagi. Kasla sampay nga narak. Kasla sampay nga nakarimkam dagiti mansanas iti marukong. Isut mo na manong nemi ngay na malak. Isut mo na kinagat-kagat ko. Isut mo na nga kinarimkam ko. Dagiti duwaman sanas ni Sen ni Candy. Oo na hindi pa nagareng-eng na manong nemi. Rodel. Rodel. Gabuti kasta nga panagareng-eng na manon nemi inyad adda. Impapaot ko. Inalalis to. Rodel. Inraping ko pa yung pababati may sangat akulap ko manong nemi
nagari kapak iti baba, kinudkud ko ti kalidaan, sako, sinapul manong nemi ti ruwangan, ti kuweba, kat ni agborbarak-barkan manong. Nakabasbasan, kinansarek ko ti maysak, dua, oh, Rodel, my God, manong nemi. Kasta ko na yun, ti wasang-wasang na. Manong nemi, ti panaggidan ko, ti barokong na kin iti baba. Oh, Rodel, ha? Rodel, Manong nemi, impababak ti ulo. Masapol nga saan nga rami ti sumrek, akanayon ko na. Waray tatidug ti dilak ko. Insublat ko manong nemi nga kinan. No itay kat mansanas, ita manong nemi kat bibingka. Uno ulo ti tilapia. Na sinapsipak, takastuon na ti tabana. Kastuon na ti diguna. Nga igupag manong nemi. Adadan ti riyaw. Kanasok ka na rin eng manong nemi ni Candy. Rodel. Rodel. Ora na lay pangato ipababati patong ng isurot ng hasta sapsipak manong nemi. Sa konti sarak ti dilak at pagkutsik-kutsik ko sa konto man sapsipan manong nemi. Akin ni kinitin ti perlas. Sa kuntuan ni Serrek Manonemi. Sa kupagkutsi-kutsin. Kadadadan di pa nagwagil-wagil na. Rodel. Nakaring-ringgor Manonemi ni Candy. Adumatan di kini babae nga kasto tinaramid ko ng istaltupeng romansa. Ngam sabali ni Candy Manonemi nakuti. Nakuti ka na ringgor ni Candy. Nga saan nga managin kukuna na kiti ringgor asog ken na areng-eng na. Kat puta gumanat matentirik nak manong nemi imbiat ko dinak kalapanak kat Rodel, Kasto ko rin panagkayat-kayat na kanyak mo. Kasla virgin pala isuna. Gapo nga ron, tatalaga nga kuna naman lang dakdakil naluklukmeg at atintong kuna. Rodel, saan nagbabawi nga mangisina ka ni Joel. Uwin tong palik ti karik, tong palik ti maudi nga bilin ni Papa, tong palik ti karik kay kuana, sikat pagkiasawaak. Rodel, mapanag manin Rodel. Nagpapas kami iti ready nga nabii manon na yun. Kaya itulod ko ni Suna, iti balayda. Iho, itatadan na pasamak ka na kayo. Baka na kayo matenti umay dito, kaduam na papakin mamang mo. Taapay tita. Tapos pagsasalitaan tayo, ti kalay sayo. Awanin ti problema, tumanugutin ni Candy, sang ka di. Wan mama. Kaya dapat mama pa ilang tawag mo niya. Iya, mama. Itong Domingo, umay kamto ka na papakin, mama. Kaya pagsasalitaan tayo, ti kasarmi, kaya ni Candy. Kateng nga anday tanga lawas manong nemi nagring ti cellphone ko nga nakapunbok. Sinong batak? Hello? Saan na ito Sak ni Joel. Joel. Panawam, adaywam, ti babae nga patpatek ko. Tano saan ka natadag sa mapasama ka? Partner, saan ka mo pateng ka? Uri but-but nga nak. Saan ka na but-but nga? Kinapudno na. Adda ako nga uray ka. Padasim tiramuar. Gawat ti kaduan at kita. Papatayin ka. Saan nga mabaling nga isina anak, ni Candy ka po ka. Laglagi pa yung nasurukin nga limang atawan ti relasyon mi, kalpasan na, intanida ka lang ligidagan na keng ka, keng kuana, kastamat keng kuana, isuna keng ka,
Da kayo katuloyan? No way. Papatayin ka pa yung muna. Tiamok idi manong naming kat aga-angaw ni Joel. So kaslaon anyaman naman ng naming nga idi dumteng ito Domingo. Dumteng ito Domingo. Dumtengan ti alas 5 ko nang kuma. Manong nemi imuna nga siyak ti rimwar. Takayat ko la sindiri no talagang maitured na. Tiyan niya man na pangtanakan niya. Jack puros pa karupo man. Hindi asidaga no itikotsek. Hindi asidaga ko ni itikotsek ka nang iparking. Pagkamam tada bigla nga ti maod nga tao nga lalaki iti sangwanak ba nung nemi nga naglingad itikotsek. Daytan ada yung pasarang nang napaltog kita. Bang! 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 Ow! Manong nemi tinaudi nga napuuta. Kanina pa nagtaray ni Joel. Kalpasan manong nemi nga mapasag akmeten. Ken binugkawan na winarningan manong nemi ti security guard. Idek sublin ti puot ko manong nemi. Ni mama tinakabantay kanya. Mama, agyaman ti kinabot Diyos anak. Tawari talo nga bahalang agpaiso ti simbrek iti bagim ngem true and true. Awan tinagbati ka bahala iti bagim simmalpot damin. Kati pagpindasan na kit awan tinapektaran nga maselan nga adda iti unik mo. Ngam sa nga palagkot ko ti gamot na nakapsot ka. Ngamahaw ti pagdanaga miyo. Nakalasat ka. Sibibiyag ka. Kit kumusta mo tin ma? Tilalaki ng paltog kanya. Ada na ti pagbalutan. Orayam lang ti yung may di kiti polis tapno alayam ti statement mo. Katrugam tumatit ti mangipilat ti darom kontra kinkwana. Attempted murder. Mama, nagastak pa lang. Huwag nga ron, nagastak ka pa lang. Dahil ni Candy. Nagsubli kami ti puot mo, Rodel. Sibibiya ka. Saan nga nagbalikan ni Joel? May di kiti naganak kang kuha na kaniyak. Nasakti mo na kinasarita ta. Yung pagpakasid na. Sa mula ko makanon nga idardaro misuna. Mabaling ka di garod. Hanggang mabaling ko na kamit. Ngayon, baka no may tumit ni mamang na. Nasunto at pagpakaasikin ka. Ano saan? Ninto Joel mismo tumakin ka. Dandanig makabulan manong name dito yung hospital. Nagarami na, hindi nagparami ng statement ko manong name yung bayan investigasyon na kiti polis. When, dahil blatter dahil ang investigasyon. Yung sawang pa ito na ipila manong name yung adarom kontra kong kuha na ti piskalya. Urayin dak ang desisyon. Imay ni mamang na manong name yung nagpagpakasi. Mamang ni Joel. Agigang iniskortan ti polis ni Joel kaya may mismo kanya di hospital. Agparparing tuming iti sikigak man. Sa mula ko mga pilipilan ti kaso kontra kanya. Tanuman ti gastos mo ti hospital. Da kami ti makam mo. Kaya naman ti damage ko. Ipay ko. Ipay mi. Anugot ka kung tinapod no? Saan nga siya ti para kinikindi? No dikit para kinka. Siya kung supong ko. Ikarigatak tulangan ng lipatin ni Kendi kada kayata kundi sa bali. Kat good luck ka na kayo. Ngayon di pagpakasik.
Sa mula ko mangipil-pilat idarom ko na kanyak. Nga magmulta. Siya amin naggastos. Kada gastos mo dito ospital. Kaya nagmulta pa. Manong nemi tawak lang nga nalukay matirik na tapnon siya kumamad na patgan tas yun naman nagpagpakaasi. Naramid la siguro manong nemi ni Joel tikas jay gaputi sakit tidakam na. Ure nga tamot siya sino. Ure nga tamot siya. Agasem tili mga katawan manong nemi tayin ayat da kini Candy. Naitantan laing tikalaysada gaputi papatay ti amana. Mapasamak kumantikal laysada ng dimtengak mo. Ibat patig kumantik Candy katsak batin di patpateg na. Dikat kahit mga sawan manong nemi. Naskin ngawatin ng tikinapudno. Tapno saan nga mabalod. Kanigatan na nga bayatan ti kastos ko. Kan magtadpay ti danyos. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi saan nga nabalod pa ni Joel. Rimuarak matan iti ospital manong nemi. Kaya ti panagpapaungar ko. Niredy matan ti kalay sami kini Candy. Kat may sa kalagit inimbitaran manong nemi ni Joel iti kalay sami. Manong nemi talaga nga ta kami kini Candy na ikari. Agsipot agpimpin natig kami. Awan iti sa pulag pa manong nemi ni kinadung muna kinasiyat na agas mati kinadungok kinasiyat ko kinkuana. Kat naparaburang kami iti duwang anak. Ni Rodel Jr. kastameten kini Claire. Irin to, ta kalpasan nga naipasngay manong nemi kat pinabunyagan mi ni Rodel Jr. Nagkumpadre kami kini Joel. Nakalpasan data, inimbitara na kami iti panagkalaysada iti asawa na ita. Nagbalimat lang manong nemi na sigin kag pagayam ti pamilya ken ti pamilya ni Joel. Dito nga rod manong nemi ti pagkasalita kat agyawanak siyempre iti anos mo nga nangisurat kalpasan nga nakinsan king ka ti Italiana. Kan tilaing mo mateng nga nangibasa. At sabi ko mga rod tadamat ni batik nga adal liwliwakin pagsarimingan ti biyag kadagiti padak nga nagbuya ken nagdingeg. More power to your program manong and God bless. Tuoy nga dagyaman nga pagaya mo Rodel. Thank you, King Cardel. Liting ka pa nagsurat. Thank you at kadagita nagbuya.